Napunsa man na dira si Papa, oy. Naaman na siya gistorya niya. Siya ra isa. Paitas kinubuhi eh. Lisod na gina ng minyo tay kay maglisod naman taglaag. Di kita kalaag ng maminyo na ta. Sus pastang paita. Unay akong ikatambag sa uban no nga sayo magminyo. Ay nilang mo patuga kay digin mo kalaag. Samot na nanamoy daghang anak, maglisod na gid mo laag. Sus lisuda gyud. Sana man taw na si Papa, oy. Mura siyag nabuang kasi yan ay nagstorya-storya siyang kaugalingon. Unsa ka na iyang gipang storya ba? Aduon ako, be. Maminaw ko niya. Pangutanon ako, unsa ka na iyang gistorya, no? Kasi naa siguro na problema ba? Akong pangutanon siya niya. Ako sang tambagan siya kung unsay angay buhaton. Oh my God. Aduon ako, be. Uy pa, naunsa day ka pa? Unsa day mong gisulti pa? Kita lagi ko nimo pa na naa kay gistorya. Unsa day mong gistorya pa? Maulagi nak, lisod ng minyo ta, kay di kita pwede kalaag. Unsa pa? Paghilom dira pa oy. Dili ka kalaag, unyag mag-away mo. Palayason man gani ka diretso.